Right, mga igsoon, atong paghisgutan kining mahitungod sa pautang. Ang Biblia, mga igsoon, ang Dios mismo, mga igsoon, mga higala, nagsulti gyud nga adunay utang nga dili pwede patubuan. Gibawalan ta sa Dios nga patubuan. Apan do na puy utang nga pwede natong patubuan. Ang pangutana, unsa nga hulam o utang ang angay natong patubuan o dili. Atong basahon daw kuno, aron atong masabtan sa Deuteronomy chapter 23 verse 19 paingon sa 20. Ingon diha sa versikulo 19, mga igala, dili ka magpahulam nga may patubo sa imong igsuon. No? Specific, mga igsuon. Patubo sa salapi, bisan patubo sa makaon, bisan patubo sa bisan unsang butanga nga papahulamon or papahulaman nga may patubo. No? Sa itong mga igsoon, dili ta pwede magpatubo sa pagpahulam nila og salapi. Kung pahulam mo nuto sila salapi, makaon, kung bisan unsa nga butang nga atong hatagan og interest, patungan atong interest, dili pwede. Ingon ang Dios, dili. Okay? Word nga dili diha atong mabasa. Mao kana ang mga utang nga dili pwede natong patungan o butangag interest. Pero sa versikulo 20, ingon diya, sa dumuluong or kanang naasa tagalain, no, laing lugar o laing tao, or dumuluong lang, mga langyaw, or in short, lain nga laing tao, kanang dili nimo relatives, or dili nimo igsoon, ingon anak, no, ang bote pasabot. Ingon diya sa versikulo 20, sa dumuluong makapahulam ka nga may patubo. Gibalik pag yun diri sa versikulo 20. Apan, sa imong igsuon, dili ka magpahulam nga may patubo. Aron magapanalangin kanimo si Jehova nga imong Dios sa tanan nga buluhaton sa imong mga kamot, sa ibabaw sa yuta nga imong pag-adtuan sa pagpanag-iya niini. Kung ang imong igsuon dili nimo hatagag og interest, di nimo patungag interest, ang Dios, mga igsuon, magapanalangin kanimo sa tanan nimong buluhaton sa imong mga kamot, tanan trabaho nimo nga bunga sa imong pagpanikamot. No? So, iklaro sa Dios, mga igsuon, dili ta pwede magpautang nga adunay tubo or interest sa atong mga igsuon. Alright? Ayop inyong masabtan kini ang gisulti sa Dios sa mga taga-Israel. O mausad ni ang atong ikinabuhi, mga igsuon, mga higala. So daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Palihog, share, and like, then follow, guys. Salamat.